Mo na nakapagkilok. Wa yun di ka mal. Wa di ka malipay ni. Usama na ko pagtipay na. Usama na pagtipay na ko ng imuha nga. Perti man itong gamaya anak. Hoy! Usama na! Ha? Usama na! Sabi, ako barbasa na akong bungot. Hasol kayo. Iba na barbasa na mong bungot? Mao gani ako barbasa akong bungot kay. Samo kayo. Ayaw. Ganong di man mo pabarbasa na akong bungot? Huwag ka kakibaw, ang ka na imong bungot, maon na rin nagpabili nga nakapadaog paghilok na ko. Nakapalipay na ko umayo. So, saan mo kini bungot ako? Yan ang kanimay mong kalipay. Ayaw, intaw na ko. Ayaw, intaw na tantanga. Tingke kung yung mga tantangon, sama rin ito ko gitantangan sa kong kalipay. Kabaw ba ka nga ka na Isa rin niya akong bungot eh. Ay, ano mo, sige, di mo naman ipatangkan na. Pati naman niya sula. Mao na lagi intaw ni nakapagagilok na ko. Uy, mo Gilok na ka. Wala di ka lipay niya ako nga eh. So paglipay na ko na imong imuhang ugatin hangan, pertin ka ng lunuya. May pahin na una imong bungot niya anong kay maka-feel pa ko og kilig kay nindot kay sa pamati inig ungad imong hayo. Nindot kay sa pamati. May nang kanang imuhang bungot kay mao na nakapadal kalipay na ko kay ungad mo. Sus, nindot kay sa pamati kay ang imong bungot mangguli mo kog maayo nakapagilok maayo dito sa ilaw. Kaysa na imuhang kuan na imong ugatin hang perting gamaya initos na kondaan sus ko na digid ka baka hatong kalipay. Wow mo lang po niya bungot. Ay, lain kayo. Kanang usaya ko lingaw, mag-anak ko sa bungot. Napabilin ang baho diya kay nagpaungat, i-apil mo ng bungot. Dapat di, magkuha na gani, magpaungat gani. Di na i-apil ang bungot. Kaya baho na kayo bungot ko ay. Baho ko na yung baklag na yung bungot kay magpaungat dyan. Ako na tagtangon ay. Ayaw lagi. Ako na kwaang. Ayaw lagi. Kapoy biya. Wala lang dito nila kapakay sa kalipay. Wala na kapakilok. Ayaw. Wa yun di ka mal. Wa di ka malipay ni. Usama na ko pagtipay na. Usama na pagtipay na ko ng imuha nga. Perti man itong gamaya anak. Di mo dali ilain yun ang natin bungot. Ay mura tag. Ano na? Paano ko dito? Ayaw lagi. Kaya baon panggaan na ang imong bungot. Kaya mo ni sumpay sa itong relasyon. Kaya yung bungot. Mauna. Sa tupawa pa rin akong bungot. Awa! Huwag tayo ko'y kalipay. Huwag ko'y kalipay. Kaya ang imuha wala may gamit. Gamit imuha. May hindot ka ito. Ungad-ungad mo maayos. Sus, mura dyan kong nasa kong maya. Gidas ka yung maya. Grabe din. Hindotas pabati nga na mo kito-kito kagilok. Maayo dito sila. Kapoy biyan mo yan. Di man mo ipagkuha akong bungot. Pati naman yung sula. Sasul kayo sa kapal lang kayo. Sus, abin mo. Ang kanay mo ang bungot. Ug mao na yung makapagilok na ko. Sus, mura dyan ko kakita og hayag sa tungang gabi. Mura ko nakakaog aninipot. Tungang gabi. Mao na nagdagahayag na ko ang kanay mong bungot. Di mo na may nagkatol na ko kalipay. Saan mo ba yung kalipay? Saan taon yung siya? Ay, gati. Sus, maunay ninduting, kinindot ka sa pamati. Kapoy na ko na yung bungot, apil na kung kaon, bisag bakbaw kayong panos niya kung mika na yung nasa bilan, paunga dyan, diya karon pati na yung bahuan niya, hindi din mo ipakuha. Waong na yung kapoy beli. Basta na, waong na akong bungot kay, bahala na ako, wala kay kalipay. Ano, ayaw ba? Ay, pagtangtangi yung kalipay ba? So yun mga idol, nakiduwaon mga idol ang games mga idol. Bawal din sa 18 paubos. Ang pwede makaduwa ng mga idol ang 18 pataas na yun. Ang 77 PNL mga idol. Nindot din siya ng games mga idol kay isiwin, isimani na dyan. Tudloan naman sa pagduwa dali. Atong punan rin mga idol 95,850. Nya mo bita rin og 1,000. Pwede 500 lang. Okay. 500 at ibit rin mga idol no. Mo bita 500. Pila. Pila daog. Matik din 350. Yato na kuan diha bit-bit tadi ha. 200. Wild. Pila ra. Wild yapon. Bang, tulo. Hala. Chang 8,000. Hala. Grabe, 8,000. Big win. Big win. Pila tong 95? Pila 100. Grabe 100. Yung ang kaligit ang 77 PNL mga idol. Isa pa yung ipaubot. Nasa comment section ang link. Bye-bye. Iswin na kayo.